말하면 좀 고워. 이거 맛있어. 예쁨. Okay. Ciao bedor, ciao bedor. Like this, yum yum. 가득. Nabi? Salah. Okay, kasi ini buat sedih gerang nih. Mak, Dewa awak kita pakai kerja. Mabi? Jadi, Oh, di na. itu. Hadap na. Oh, dakhan ang pangutat mo. Doktor na ang tanong ba? Bigyan mo. Bigyan. Ano? Abang jale. Ating kangkong. Kudang nilagyan. Hah? Kamu nilagyan ko. Kaya ating kangkong siguro. Ating kangkong kakang yan. Kudang Tidak, nilagyan. kita dah lang ang sisa mo nito. Kaya na sa bangka. Wala ka mo na. Ano? Ito yung bago na. Kabilang sila. Ha? Kabilang sila. Sabi yan, ang sabi. Raja. Sige, Iya. ito kong gulay. Ito ya. Ito kang sensei din lang ko. Maday. Hallelujah. Alu na yate. Tama na. Ang bay lang siya. Ano? Ito lang yun. Diba? May tawag ko. Sakiro. Ito ko. Ano? Nàng cũng thấy mình đang ở chỗ nào xích cái không sao. Ta sẽ rồi. Malah kan lah, di malah kan. Dun. Ano? Rombay deh, yang clear rombay. Ano ơi? Cam đây. Rồi. Mana? Kan sudah sudah. Nah, kan ini ya. Kan ngaro. Kasi ako. Ay. Baik. Sisihin ko na siya. That's a big. Ito ba? Kaya naman bihida mo to. Diyan na. Isihin ko na siya. 맞추다 시작하든. 응? 맞추카드는 May. 그거보다. Sudah usle. Pero sabi po no kamu lay. Sina. 네. Lamay. Portion aja ba. Finally guys, manggay na yan. Tiga. Zira hon sisi. Oy. Portion ko doon zira guys. Mana? Roro, tunggu.
महाय थांखो बेलाय बेदर साखिग्राया होनबाय गुदुंथार दे ओंखायनो जाबाय याम याम